Tulog ka mga construction worker na dangat sa Tambalanan, human na buthan sa usa ka improvised explosive device pasado alas 8 kagabi sa Sitio Ilayab, Barangay Marigondon, Lapu-Lapu City. Si Luan Merundina sa report. Subling gibalikan ganihang buntag sa Lapu-Lapu City Police ang dapit na hitabuan aron masuta kung may posibilidad ba nga gilabay og usa ka improvised explosive device o gibutang nakiningdaan sa dapit ug may triggering device lang nga gigamit. Ang dapit na hitabuan mao ang barracks sa mga construction worker sa gitrabaho ang pribadong resort sa Sitio Ilayab, Barangay Agos. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa mga nakaluwas nga mga construction worker apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag kabahin sa hitabo. Interview kami ninyo, sir. Parinti diha, sir. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police, nga way ni usa sa mga construction workers ang nakakita nga adunay gilabay nga butang sa ilang barracks. Apan may nadungog sila nga paghagtok sa wa pa ni buto ang improvised explosive device. Subay niini mihimo karon og post-blast investigation ang mga personnel sa Explosive Ordnance Device Unit aron masuta kung unsang matang sa explosive ang gigamit, unsa kini kakusog ug unsa nga mga fragments ang gigamit. Kay kung dinamita lang wala may fragments, kato kay naa may mga gipamutang nga mga fragments. Sasad unsa nga explosive kay kung mahimo na triggering device good, nilig na kay siya, mahimo siya nang may mga trigger. Atol sa hitabo, tulo ka mga construction workers ang nadangat sa Tambalanan. Usa kanila naigo sa tiyan ug gikinahanglang operahan. Land dispute kung kasungian sa yuta ang anggulo nga gisubay karon sa Lapu-Lapu City Police nga posibleng hinungdan sa hitabo ug napagan lang sa mga kasungian ang mga construction workers. Sila mura pariglahan gyud sila dito kay nag-construct sila sa private resort which is bag-ong nidaog sa court litigation nga ba niya. Wala kadawat ang pikas party nga nanay nag-construct mo na usa gitanaw na to. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.